ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Mga igsuon, gisaulog ronato ang pista ni Santa Isabel sa Hungaria, relihiyosa. Usa sad ni siya katingalahan kaayo no nga naglihok ang Ginoo sa iyang kinabuhi. Naminyo ni siya 14 pang iyang edad. Unya namatay ang iyang bana pagka 20 ang iyang edad. Nanganak silag tulo. Nya nisod siya sa religious life. Namatay pod siya 24 iyang edad. Pero taas kay siya og kasantos nga nakabot siyang kinabuhi tungod kay ang iyang pagkarayna sa Hungaria o ang iyang pagkadato iyang gigamit sa paghigugma sa Dios o paghigugma sa mga kabos. Muning champion ni siya sa paghigugma sa mga kabos. Nya diha siya na santa ug maayo. 24 anyos, inahan, byuda, tulo ka buk anak. Pero na santa kamo. Masanta ka mo. Kandaghan sa mong anak. So, atong idangop kaniya ang atong mga panginahanglan o padayon tang magampo nga mahonong naning mga sakit, labi naning pandemic, COVID-19. Ato sang iampo ang mga manggihatago natong kaigsuunan nga nahimo nato mga benefactors o donors dinhi sa atong simbahan. Ato rong hinumduman o hinulsulan ang atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalan kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios nga naggasa kang Santa Isabel sa pag-ila ug pagpasidungog kang Kristo diha sa mga kabos, ihatag kanamo tungod sa iyang pangama nga sa walay puas nga gugma makaalagad kami sa mga pobre o sa mga nanag-antos. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Gikan sa basahon sa ang gipadayag. Ako si Juan, nakadungog sa Ginoo nga miingon kanako. Isulat kini alang sa anghel sa simbahan sa Sardis. Kini ang giingon sa naghupot sa 7 ka espiritu sa Dios ug sa 7 ka bituon. Nasayod ako sa imong gibuhat ug nasayod usab ako nga gidungog ka nga buhi bisan tuod patay ka. Busa pagmata ug liguna ang anaa pa kanimo aron dili mamatay, kay nakita ko nga ang imong nahimo dili pahingpit sa atubangan sa akong Dios. Busa hinumdumi kadtong pagtulunan nga gitudlo kanimo, tumana kini og hinulsuli ang imong mga sala. Kung dili ka magmata, muanha ako kanimo sama sa usa ka kawatan og dili ka mahibalo sa takna sa akong pag-abot. Apan wala kabulingi ang bisti sa pipila kaninyo diha sa Sardis. Mukuyog sila kanako nga binistihag puti kay takos man sila. Ang mudaog bistihag puti sama niini ug dili ko papason ang ilang ngalan sa libro sa mga buhi. Sa atubangan sa kong amahan ug sa iyang mga anghel ipahayag ko sila nga akong mga sakop. Busa kun may dalunggan ka, pamatia ang gingon sa Espiritu ngadto sa mga simbahan. Isulat kini alang sa anghel sa simbahan sa Laodicea.
Kini ang giingon sa amen, ang kasaligan ug matuod nga saksi nga maong sinugdanan sa tanan nga gibuhat sa Dios. Nasayod ako sa gibuhat mo, dili ka bugnaw, kanalang gayud o init ba hinuon. Apan tungod kay ikaw init-init man lamang, isuka ko ikaw. Nag-ingon ka, dato ako og maayong pagkabutang ug walay nagkulang kanako. Apan wala ka masayod nga alaot og makaluluoy ka kaayo. Kabus ka, hubo ug buta. Busa tambangan ko ikaw sa pagpalit gikan kanako ug lunsayng bulawan aron ka madato. Palit usab og bisting puti nga isaput mo aron katabunan ang imong makauulawng pagkahubo. Palit usab og tambal nga idihog sa imong mata aron ka makakita. Gibadlong ko og gikastigo ang tanan nga akong gihigugma. Busa pagmatinud-anon og hinulsuli ang imong mga sala. Nagtindog ako sa pultahan ug nagtuktok. Kun may makadungog sa akong tingog ug moabli sa pultahan, musulod ako sa iyang balay ug makigsalo kaniya ug mukaon siya uban kanako. Ang mudaog patuparon ko paglingkod sa akong trono, ingon nga gipalingkod ako tupad sa akong amahan sa iyang trono, tungod kay midaog man ako. Busa, kun may dalunggan ka, pamatia ang giingon sa Espiritu ngadto sa mga simbahan. Ang pulong sa Ginoo. Responsoryo. Siya nga nakadaog, palingkuron ko tupad kanako sa akong trono. Siya nga nakadaog, palingkuron ko tupad kanako sa akong trono. Siya nga nagalakaw nga walay sala ug nagabuhat sa matarong nga nagahuna-huna sa kamatuoran diha sa iyang kasing-kasing ug wala magsultig dautan sa iyang dila. Siya nga nakadaog, palingkuron ko tupad kanako sa akong trono. Siya nga wala magdagmal sa iyang isikataw, ni magpasangil batok sa iyang silingan. Pinaagi kaniya ang sad-an gitamay, samtang nagapasidungog siya kanila nga mahadlokon sa Ginoo. Siya nga nakadaog, palingkuron ko tupad kanako sa akong trono. Siya nga wala magpatanto nga hilabihan siyang sapi, o wala mudawat og suborno batok sa walay sala. Siya nga nagabuhat niining mga butanga, dili gayud masamok. Siya nga nakadaog, palingkuron ko tupad kanako sa akong trono. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaw sab kaninyo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaon yaw Ginoo. Si Jesus mipadayon ngadto sa Jerico ug samtang miagi siya, may usa ka dato nga ginganlag Sakeo nga pangulo sa mga kubrador sa buhis nga naninguha pagtan-aw kung kinsa siya. Apan mubo si Sakeo ug wala siya makakita kang Hesus tungod sa panon sa mga tao. Busa midagan siya una sa panon ug misaka sa kahoy sikomoro aron makakita siya kang Hesus nga moagi niadtong dalana. Sa pag-abot na ni Hesus niadtong dapita, mihangad siya sa kahoy ug miingon kang Sakeo, "Kanaog dayon Sakeo, kay adto ako moabot sa imong balay karong adlaw." Mi kanaog si Sakeo pagdali og sa dakong kahinangop midawat kang Hesus. Ang tanan nga nakakita niini nagbagulbol.
Kining tawhana namisita sa balay sa usa ka makasasala og mitindog si Sakeo og miingon sa Ginoo, Sir, paminaw, ihatag ko ang katunga sa akong katigayunan ngadto sa mga kabos, og kon ako nakalimbong kang bisan kinsa, ulian ko siyag upat kapilo. Si Jesus miingon kaniya, karong adlawa miabot ang kaluwasan niining balaya, kay kining tawhana kaliwat usab ni Abraham, kay mianhi ang anak sa tao aron sa pagpangita ug pagluwas sa nawala. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Kristo. Sa unang pagbasa, gisgutan dire ang pagsalikway ni Jesus sa tao nga iyang gitawag og dili init, dili sad kay bugnaw. Unsa man ang tawagan ng tao nga dili init, dili bugnaw? Unsa man ang timplaha? Init-init, init-init, or inadlaw, or sa ato ng in English kay lukewarm, lukewarm. Kana bang tao bitaw nga moyes karon nya no na sad unya. Mo nay ibugwaks Ginoo. Kamo, unsa man mo? Init, inadlaw, o bugnaw? So, wa mo motubag. So, tingali igluluwa mo sa Ginoo. Nya mao ni ang sala sa taga Sardis. Mao ni ang nakapahimo nilang sinalikway sa matas Ginoo. Unsa may renewal? Ang renewal nga mopili ta, ari batas init o ari batas bugnaw. Kanang way kondisyon. Og di kas Ginoo, pili ang yawa. Og di kas yawa, pili ang Ginoo. Dili kay anha kas tunga-tunga. Nanglitan mo ingon ang Ginoo, ibaligya ang tanan o ihatag ang halin ngadto sa mga kabos. Unsa man? Yes or no? Sige. Tubag mo ba? Ingon ang Ginoo, ibaligya ang tanan o ihatag ang halin ngadto sa mga kabos. Unsa man inyong tubag ani? Yes or no? Bro, may nga depende sa tingali. Oy, kay ang man sad ana maka awa na, init-init na kana, iluwa na kas Ginoo. Muna diri sa atong ebanghelyo si Sakeo, wa gyud siya daghang pangutana. Wa na siya daghang kuan pa kanang palikoy-likoy. Timan-an biya nato si Sakeo, tax collector biya ni. Supervisor pag yun, head pag yun siya. Nya kani mga tax collector mao ni mga corrupt kaayo nga mga tao atong panahon na. Ano bang agap kay kwarta ba? Mo nang gitawag sila public sinners. Pero pagkadungog niya sa wali ni Jesus didto sa iyang balay, kay nikaon mas Jesus didto, nya kani si Jesus og mukaon ni magwali man na. Di man na si Jesus magsigilag pundo, di man na maghilom-hilom nga kaon lag maayo ba. Kao gamay, wali daghan. Pagkadungog ni Sakeo sa wali ni Jesus, nitindog siya. Unsa may iyang gideklarar? Ingon din siya, katunga sa akong bahandi, Lord, ihatag nako sa mga kabos. Unsay sugos Ginoo? Ihatag ang tanan. Unsay gideklar ni Sakeo? Katunga. Sakto dili. Uy, tubag uy. Niingon siya din. Ingon siya diri si Sakeo, miingon, Sir, paminaw, ihatag ko ang katunga sa akong katigayunan ngadto sa mga kabos. Unsay gisulti ni Jesus? Ihatag ang tanan. Ang desisyon ni Sakeo? Katunga. Ihatag ko ang katunga. Sakto dili. Dili. Di gini siya paigo. Pero doon naman sa siya gisumpay. Awang sumpay sa Sakeo ha? Ingon siya, ngadtos mga kabos, og kun ako nakalimbong kang bisan kinsa,
ulian ko siya upat kapilo. So iyang i-times 4 og doon na siya gilimbungan. Nya kay kani mga tax collector, mga korap nga tao, malimbungon masad kay ni. Di sa ato padaghan kay siya ulianan. Unsa na malay mahibili niya? Wa na. Nothing. Ang katunga iya nang gihatag sa mga kabos, ang nahibilin iya sang ihatag bayad atong iyang gipang tikasan. Awa na mahibili niya. Sa ato pa di ay ang gipangita gyud ni Hesus kana bang mosunod ta niya nga wa na gid tay gikawilihan bisag usa. Kana bang manimba mo dinhi wa na gid mo mawili sa inyong balay. Arog masunog to inyong balay, okay ra gyud kayo. Dili ka matandog dinhi. Kana bang wa na gyud kanang imo na gitong gibiyaan. Kana bang inigdesisyon nimong moalagad ka, pananglitan ron, alagad ka, parang ako, pare ko, moalagad ko. Pag naog na ko sa akong kwarto, di na ko maghuna-huna. Ayay, nasirad-an baka to na ako dito. To, ano ba ito sa Kristang? Wangon, sakara ba to ron dito dahi? Kung lang timing-timingon lang to ron. Anak ko, awa na, di na mao. Kamu karon, duty mo, pananglitan ron, duty ka, naka-eskwelahan niya, gatudlo ka dito, eskwelahan. Nya wag yun mo text ang imong bana ba? Wag yun mo text, ang imong textan wag yun mo reply ka. To matingalis ka bitin panuwing dako. Ana, ayaw. Kalimti na lang gina siya. Focus gyud ka sa imong misyon anang orasa. Unsa may imong misyon? Magtudlo. O maestra ka, o empleyado ka, trabaho, accounting, unsa diha. Bisag kung sa imong trabaho, focus diha ay napaghunahon naglain. Og mao nay gustos Ginoo nga dili tadaghag mga distractions, attachments. O kung ato ning buhaton, siguro gitang dawaton sa Ginoo. Mao na kini si Santa Isabel or Saint Elizabeth of Hungary. Iyag yung gihatag ang tanan ngadto sa Ginoo. Lakip ang iyang gingharian, ang share niya sa gingharian sa iyang bana. Kanisan siya, anak man sad ni prinsesa man sad ni siya, kay iyang papa, kuan man sad, kanang king man po iyang papa. Niya, gibuya sila, sa katisang anak sa glaing hari-hari, mga dato, mga dagkong dato dito sa Germany. Pagkaminyo na nila, siya nga, bisag 14 pa edad, kana bitang babae, kana inyong anak ba, 14 pa edad, musugot mo kaslon? Ha? Dili? Nganong di man mo musugot? Kay way buot no? Ikaw, sus, pa na buot pa dir. Pero si Elizabeth, 14 ang edad. Si Mama Mary, 14 sa edad. Bana-bana. Muna sa atong canon law ba, simbahan, ako lang ning isulti ninyo. Sa canon law, sa universal law sa simbahan, ang minimum age sa babae para pwede kaslon, 14. Nya ang edad sa laki, minimum age sa laki, 16. Muna sa atong universal law. So kung namoy anak diha nga 14 edad, nya naiuyab siya 16 na edad sa laki, dadaan nyo din akong kaslon. Lagi. Kaslon lagi na ako. Di mo to? Kaysa magpuyo-puyo, bisag 30 pa'y edad, bisag 20 pa'y edad, niya nagpuyo-puyo, kana, maimpierno man na. Pero 14 edad, 16 ang laki, 14 ang babae, kaslon ako. Unsao man ako pag siguro, nga matured sila, nga dili binata ang ilang pagpakasal. Unsao man ako pag siguro, ako ragi silang pangutanon, o wa pa ba sila mag-sex? Wa ba sila maghimo sa premarital sex? Yang mayong sila, wa gyud father, kay gahuwat gyud mi nga inig humagkasal o na pa gyud mi mag-sex. Kana matured na, kay daghan kay karon nga mga tiguang na lang ang mga edad, mga immature. Usahay gani ang gawali, immature. Kana bang dili ka pugong sa kaugalingon? Ano bang murag hayop? Kadaghan diha nga akong gipangkasal. Murag sa ako tingaling 16 ka tuig ros pagkapari,
murag og tinuod lang to ilang gasulti, tulo pa kabuk akong gikasal nga niingon wa pa gyud mi mag-sex pader. Mga tulo pa kabuk, sobra na tingali mga apit na tingali mo 1,000 akong gikasal, mga kwan tulo ra kabuk. Kana kung wato sila mamakak. Masin sa tiyog moingon to, parihani mo pader, mamakak. Kana mo na matured. Oh, wa gito sila. Mao to nga nasanta si Isabel sa iyang pagkaminyo hasta sa iyang pagkabiyuda, nasanta siya kay ang iyang pagsunod sa Ginoo matured kayo. Way nahibilin ang tanan gihatag sa Ginoo. Gipangutan na siya sa iyang spiritual director sa dihang gapinal na siya. Ang iyang bana nasakit tingitog COVID kay gihilangtan raman namatay dayon at age 22. Ang iyang bana siya sad mga 2 years after matay pod siya. Buton sa sakit niya to, hilanat sa siguro COVID sa tingito padali ang iyang namatay. Gipapangutan na siya unsa may imong gusto, unsa may imong last will. Ingon din siya, ang tanan nga mga bahandi nga nabilong sa akong pagkaako, akong i-turn over sa mga kabos. Ang tanan yun, ang tanan. Adtos mga kabos. Ninduta, no? Kamo, turn over mo sa mga kabos. Adto ning tanan akong bugas sa mga adik. Mana mo? Anong lain makayamog tinanawan ako, di ang tuo. O mao na siya ang challenge. Nga wa gid tay ibilin ang tanan ihatag ngadto sa Ginoo. Nya kinsa may pinakapinangga sa Ginoo ang mga kabos. Nya kon kita sad mahigugma sa tas mga kabos, aporting suura na tos Ginoo. Mao na si Sakeo ang iya dayong resolusyon adto kos mga kabos, gideklarahan din siyang Kristo. Ni unsa may declaration ni Kristo? Ningon siya karong adlaw miabot ang kaluwasan niining balaya. Salvation has come to this house. Pagkanindota, tibok balay sa Sakeo naluwas tungod kay gihigugma na niya ang mga kabos. Mo nay nindot kaayo nga epekto kung wa na gid tay gipanagan-an sa pagsunod sa Ginoo. Ihatag sa Ginoo nato ang atong gikinahanglan, which is salvation, kaluwasan. Mao nay gitawag og generic name sa happiness, security, holiness of life. Gitawag na siya sa generic name og kaluwasan. Total lasting happiness, lasting security, and lasting holiness. Sige, manindog na ta. Pag-ampo sa katawhan. Mga igsuon, musalig kita sa panabang sa Dios uban sa mga santos nga madawat ang atong gikinahanglan. Uban sa pagpaubos, moingon kita, amahan, dungga, nangamuyo kami. Amahan, dungga, nangamuyo kami. Alang sa simbahan nga makaangkon og bag-ong kinabuhi pinaagi sa mga sakramento sa bag-o ug tunhay nga kasabutan sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga, nangamuyo kami. Alang sa mga nagbudlay sa kalinaw ug kauswagan sa atong nasod nga makaangkon na sa katumanan sa ilang pagpaningkamot, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga, nangamuyo kami. Alang sa mga masakiton nga nataptan ining COVID-19 nga makabato na og hingpit nga kaayuhan, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga, nangamuyo kami. Alang sa mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban nga makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga, nangamuyo kami. Alang sa sulugon sa Dios, Teofilo Kamumot, Obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga, nangamuyo kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan, nga pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer,
magmalampuson ug mahumanunta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga, nangamuyo kami. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og financial ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga, nangamuyo kami. Alang sa mga mipahulay na sa kalinaw, nga maabot na nila ang kabalaan sa langit, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga, nangamuyo kami. Dawatag Ginoo kining tanan namong mga gipangamuyo diha sa gugma ug pagtuo, pinaagi ni Kristo ang among Ginoo. Amen. Sa ikasaku kanimo, tungkol sa Kiluwas mo Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug tibok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, dawata ang mga halad sa imong katawhan, itugot nga kami nga naghandom sa mga buhat sa dakong kaluoy sa imong anak, malig-on sa paghigugma kanimo og sa isig katao, pinaagi sa panag-ingnan sa imong mga santos, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaw sab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay ikaw nagapalambo sa imong simbahan, pinaagi sa gahom nga kanunayng bag-o diha sa kahibulungan nga kinabuhi sa imong mga santos, ug naghatag ikaw kanamo sa dili kaduha-duhaan nga timaan sa imong gugma. Ingon man aron madangat namo ang kaluwasan, nadasig kami sa bantog nilang panigingnan ug natabangan kami kanunay sa ilang mahigugmaong pangaliya. Ug busa uban sa mga anghel ug sa tanang mga santos, nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang wayhunong nga pag-awit. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan. Daygo nang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas og dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag ni iningadto siyang mga tinun-an og miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo.
Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo og alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mabalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo amahan, nining pans kinabuhi og kalis kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip, nga ngayan nga moatubang og moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas og dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco nga among papa, ni Jose ang among arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos sama ni Santa Isabel sa Hungaria nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong amahan, atong gamiton ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan namo, anaa ka sa langit, pagdaygon ang imong ngalan. Moabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalan-o namo sa matag adlaw, ihatag kanamo karong adlawa, pasaylua kami sa among mga sala, ingon nga nagpasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug di mo kami tugyan sa pagsulay, hinunua luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw nining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunobos. Kay imo man ang gingharian, ang gahom ug ang himaya hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyong tanan. Anaw sab kanimo. Atong ipaambit ang timaan sa atong panag-inig sunay. Peace be with you, panagdait. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, patagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang siyang santos nga bangkete. Ginoo,
dili ko angay mo kalawat kanimo apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento, gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. Magampo kita. Itugot Ginoo nga kaming nangabuhong sa santos nga pagkalawat makasunod na sa panigingnan ni Santa Isabel nga nag-alagad kanimo pinaagi sa inanak nga paghigugma ug nagbuhat og mga kaayuhan sa imong katawhan labi nas mga kabus pinaagi sa daghang mga buhat sa kaluoy. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Orasyo Imperata. O Dios among amahan, misangpit kami kanimo niining panahon sa among panginahanglan nga unta mapanalipdan mo kami batok niining COVID-19 nga mikalas na sa daghang mga kinabuhi ug mitakod na sa daghang mga katawhan. Nangaliyo po kami sa imong grasya alang kanila nga gitahasan sa pagtuon sa kinaiya niining maong virus ug sa pagpakgang sa dugang pagkuyanap niini. Giyahi ang mga kamot ug lamdagi ang mga hunahuna sa mga batid sa medisina nga mag-alima unta sila sa mga masakiton inubanan sa kaantigo ug dinuyugan sa paghigugma. Kabangi usab ang mga kawani sa lokal ug nasudnong pangagamahanan ug mga pribadong ahensya nga nangita og kasulbaran sa maong epidemya. Nangaliyo po usab kami kanila nga natakdan sa maong sakit nga mahibalik unta dayon ang kapiskay sa ilang panglawas. Ihatag kanamo ang grasya sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga nagapuyo ug nagahari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria panabang sa mga Kristiyanos, Iyampo mo kami. San Rafael Arcangel, Iyampo mo kami. San Roque, Iyampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, Iyampo mo kami. San Pedro Calungsod, Iyampo mo kami. San Vicente Ferrer. Iyampo mo kami. Manindog, usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang gasa sa kaluwasan nya lawas og kalag ini kaluwasan nya mahitabo ra ni siya kon dili kita mahimong inadlaw or init-init kung dili init gyud kanunay sa pagsunod sa Ginoo. So nagpasalamat sa ko sa mga pipila ka mga donors para sa akong wish sa akong birthday
nga makahatag kog mga bugas ngadto sa atong mga kaigsuonan karon untang Sabado akong ihatag kay Martes man akong birthday kun buhi pa ko. So nanatay niabot og mga kung bana-bana abot na tingalit og mga 15 kasako nga bugas ang mga kanabang mga pledges lang ba mga kwartang gipang donate. So may na lang to imbis 100 kasako nanay 15 di 85 na lay kuwang. Wala ugma punan sa tug 5 20. Nya unsaon ako paghatag tagtunga sa kilo abot na nga to tanan. May na lang na malugaw no. Wa man gyapon mo malipay sa akong plano. Ako tagay na lang kong tingog nga 100 kasakong bugas. Bitaw, so ato lang nang iyampo aron sad makaambit ang atong mga kaigsuonan sa ako sang kasaulugan sa gasas kinabuhi. Pagbendisyon sa mga kalag. Wamahan nga labing maluluyon sa imong mga kamot among gitugyan ang mga kalag sa among mga igsuon aron mabanhaw ta sila sa katapusang adlaw uban sa tanan nga mga nangamatay diha ni Kristo. Ginoo sa imong dakong kaluoy dawata ang among pagampo aron ablihan unta ang mga ganghaan sa paraiso alang sa imong mga sulugoon. Sa among bahin mahupay usab unta kami sa mga pulong sa among pagtuo hangtod maghiusa kami sa pagsugat kang Kristo niadtong adlaw kanusa magkatigob kaming tanan uban sa Ginoo ug sa among mga igsuon hangtod sa kahangturan pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Pahulay nga dayon ihatag kanila o Ginoo Kahayag mo mo'y pagpalong dan agon ta kanila hangtod sa kahangturan. Ang Ginoo manaa kaninyo Manausab kanimo. og manalangin kanato ang Dios makagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Gihalad na ang misa ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo.